Karong unang adlaw sa 2026, daghang Davaoenyo ang nagpadayon og bonding ug pagsaulog sa bagong tuig sa mga resort ug ubang water activities, samtang kamatikdan ang kamingaw sa kadalanan sa syudad. Ani ang report. Pasado alas 10 sa buntag sa unang adlaw sa 2026, dihang nakuhaan sa GMA Superradyo Davao ug hulagway ang pipila ka kadalanan sa Davao City. Kamatikdan ang hawan nga dalan ug wala kaayoy mga sakyanan. Apan sa Santa Ana Wharf sa Davao City, taas ang linya sayo pa lang sa buntag sa mga buot mag-island hopping sa Samal Island. Sa kuha sa GMA Superradyo Davao, makita ang naglinya nga mga magbanay nga gipili nga magluling hayaw karong bagong tuig sa isla. Samtang ang ubang magbanay sa mga resort sa Dakbayan nagpadayon sa pagbonding sa ilang pamilya pinaagi sa pagligo sa dagat. Gani ubay-ubay sab ang mga magbanay ug maghigala nga makita nga naglinya niining beach resort sa Bagua Playa sa Davao City. Sumala pa sa manager sa mga resort sa pakighinabi sa GMA Superradyo Davao nga alas 8 pa lang sa buntag. Halos puno na ang ilang open huts o cottages ug mga rooms. Hugot matud pa ang ilang pakig-alayon sa Barangay Council sa Bagua Playa, Kapulisan ug Philippine Coast Guard alang sa pagpaniguro sa kaluwasan sa mga bisita. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.